Unsa kay isulti ni asawa ni Job ba para ma-comfort siya? Kay asawa go dapat mo-support kid sa bana, di ba? Siya na lang gud ang nabilin nga buhi, nga minahal. Unsa kay isulti sa asawa ni Job ba para ma-comfort? Atong tan-awon ang words sa asawa ni Job. Unya giingnan siya sa iyang asawa. Magpabilin ka bang matarog bisan niining tanan? Balikasa ang Dios ug kamatay. Uy, lahi man ning gisulti sa asawa ni Job. Kapait ba? Nagantos ka na? Sultian pa kag kamatay na diha. Ingon ang uban mga igsoon, para daw kuno ni nga ma-comfort si Job aron mamatay na siya. Balikaso na lang ang Ginoo para mamatay siya. Pero mga igsoon, dili kini pagtabang kang Job mga igsoon. Dili kini pagtabang. Tiaw na tudloan ni mo ang tawo nga balikason ang Dios. Di ni pagtabang, oy, di ni pag-comfort. Pagsulti ni nga wala ka nay pulos. Mao nay buti pasabot ani mga igsoon. May pagmamatay na lang ka, balikas ang Ginoo. Mao nay meaning ani mga igsoon. Gusto ni wife ni Job nga di na magpabiling matarong si Job. Gusto sa asawa nga si Job mahimo ng daotan. Kay nakita man gid sa asawa ni Job nga murag ang Ginoo nagikontra ni Job. Kontrahin ang Ginoo. Balikasan ang Ginoo ug kamatay na. Mao nay buti pasabot ana mga igsoon. Dili kini goodness. Word kini sa yawa mga igsoon ang naa sa baba sa asawa ni Job. Unsa kay isulti ni Job? Iyaban tumanon ang giingon sa asawa niya. Verse 10. Apan giingnan ni Job ang iyang asawa. Ang imong sinultihan sama sa sinultihan sa mga babayeng buang-buang. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios og maayong mga butang ug dili mga kadaot? Wala gid kasala si Job mga igsoon.